Oy, mayong adlaw Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao. Ako gihapon si Attorney Buin Algono. Kumusta ka mong tanan? Kumusta ang mga bago nato nga mga likers, followers, sharers sa baguhan lang kayo nato nga namugna nga Facebook page, ang Abogado sa Cebu at sa buong Pilipinas. Shoutoutaan nga dukang Pacquiao Yubinas, Julita Mantuhak ug Gladys Suilio Torion. Okay, mahitungod gihapon sa yuta ang atoa karong tukion sa atoang programa. Unsa man mahitungod mga kasama aning mga yuta nga kuhaon sa gobyerno kay butangan og project. Mga yuta nga butangan og airport, mga yuta nga butangan og public schools, mga yuta nga butangan og public hospitals, mga yuta nga gamiton nga karsada, anything, any project nga ang gobyerno maoy nagpasiugda. Unya mahilabta na ang inyong yuta. Unsa man inyong katungod? Namoy katungod ana. Kasagaran gyud nga apektado sa project sa atong gobyerno, kini ba mga yuta nga bagian o mga project sa karsada nga nagpasiugda ang DPWH. Unsa pa, kini bang mga yuta nga maagian sa electrification projects sa ato ang gobyerno? Daghan pa. Now, unsa man inyong katungod isip pribado nga tag-iya sa yuta? Nabagod mo'y katungod. Ako panggod, tungod kay kuwang o kinaadman sa ato ang balaod. Muutong na lang, magpakahilom na lang. Ang uban, niingon na lang nga, sige lang, kay project magkaroon sa itong gobyerno. Huwag kay laban, ana. Ang uban, niingon nga, okay na, importante, doon na yung project ng ato ang gobyerno, ana. Pero doon na bagyod mo'y katungod ka mga private owners sa yuta o mahilabtan ang inyong yuta or i-take over sa gobyerno ang inyong yuta sa mapatalitan magian ka na o karsada, magian anang electrification project sa ato ang gobyerno, mabutangan o mga buildings nga ang nag-iya ang gobyerno. Unsa may inyo hang makuha nga benepisyo. Anong timan-an nga as a private owner, ang atoa mismo nga batakan nga balaod. Unsa man ning batakan nga balaod? Ang ato ang konstitusyon. Unsa man ning konstitusyon? Mao ni ang Biblia ba sa tanan atong balaod sa tibuok Pilipinas. Mao ni ang fundamental, mao ni ang basic law. Niingon mismo ang ato ang konstitusyon nga no private property shall be taken for public use without just compensation. So sa inyong katungod ay katong pinakatong mo just compensation. May katungod mo nga bangay bayad. Usahay sab subo ba nga palandungon nga uban nga mga pribadong tag-iyas yuta moadto na sa uban nga mga ahensya sa gobyerno unya limong-limongan sila. Ug inon dayon nga ang gobyerno man guni gamit ani wa na mo'y bayad nga makuha. Dili na mao. Pagpirmahon mo dito og papel nga giwave ninyo right or gidonate ninyo hang right anang yuta. Resulta noon wa na mo'y kuha gyud nga bayad. Bayran gyud mo. Kay mao na mando sa Biblia sa tanang mga balaod sa Pilipinas nga ang atoang 1987 Constitution. So, tanan nga mga himuon sa gobyerno nga mo take over na sa niyong yuta pribado, may katungod kamo nga mangayo o bayad. Usa man inyong buhaton? Ang uban god, limong-limong lagi, papirmahon itong papel. Wa kasabot ng taon sa nanay o tatay o sa itong papel nga gipirmahan,
ang gipirmahan ni ay waiver of rights or donation sa yuta nga nagian sa gobyerno. Ipανingil pang nanay o tatay ngadto sa ahensya sa gobyerno kadunay nakatambag nga uy naam di mo bayad diha nung atuan ninyo ato ang gobyerno kay bayaran dai mo pag-adto pa wa mo kay bayad manam wa kay bayad man kay imuhaman nagi-donate ining yuta nga para agias gobyerno. So pwede nga dili mo mong ritso og pirma ug dunay papirmahan. Kasi buhaton ninyo Mato gyud mo og abogado. Kinahanglan ba nga private lawyer gyud ang mo advice ninyo? Dili kinahanglan oy. Naatay public attorney's office. Na sila programa free legal advice. Tambagan mo sakto nga. Ay, idunit din mo imong yuta, mader. Oy, tay, inyong idunit imong yuta. Tambagan gyud mo sakto ana. Pwede ninyong dili mo donate sa inyong yuta. Kay obligado ang gobyerno paghatag ninyo og bayad. Pila may bayad? Gitawag na og just compensation. Sumadahon gihapon og pilay fair market value sa inyong yuta. Unya gawas sa yuta dili ka kanara bayran og unsa pay madaot sa gobyerno. Pilay value sa tanom. O naabag ka din hay ad sa baboy na ligisan sa project, bayaran na. Anything nga madaot as a consequence or isip resulta sa pag-take over sa gobyerno sa imong yuta, bayaran ka na sa atong gagamhanan. Bayi mo bang moingon ang atong gobyerno nga dili mi mo bayad oy, ang gobyerno mo di kuha na. Dili. Ha? Pasumangil naman lang ng waiver god. Pasumangil naman lang ng donation. Wa man lang na brief og tarong ang uban nga mga private owners nga naa sila bayad. O na usas sinungdan ang daghang mga tag-iyas yuta nagtiyabaw. Kay wa man na prang kahi og sakto nga entitled di sila sa bayad. Ambot asa na kang bayad ato? Ha? So, karon pananglitan na take over na o ni take over na ang gobyerno sa inyong yuta o sa manyang buhaton. O demanda mo bayad. O sa man na, pwede rin na verbal oy. Nga oy, Sir DPWH, kami may tag-iyas yuta. Mangay kami bayad kay naligsan ng among yuta sa inyong gihimong karsada. Ilaman, pwede ninyo agad-agaron una agad ang DPWH. Kaya mas hindi ang naas niyong nahuna, gamay ra. Kunya mas dako hinuon ang naas niyong nahuna sa DPWH, agad-agara una. O diskumpyado mo, tanawa og pilay fair market value sa yuta. Asa man ang makitaan ang fair market value? Naa na sa tax declaration. Tanawa sa ang assessed value sa inyong yuta. Asa na makit naagya po na sa tax declaration sa inyong yuta. Makit ana. Unya, panalitan og dili mo magkasinabot sa bayad. Ha? Og di mo magkasinabot sa bayad. Dili gyud maka obligar ang gobyerno ninyo para i-waive na lang ang inyong katungod sa bayad. O sa may sunod mahitabo, panalitan, mubabag mo sa project sa gobyerno, pwede ba mabagan ang paghimog kalsada? Ang unang tanaw sa balao, dili gitoy. Mayatakan kanin ng imuhang pribado yuta, kay doon na project sa gobyerno nga ibutang din ha. Ang gina mong tahoron kay para maguna sa publiko kanang project. Ang habilin lang nimo ang payment of just compensation. Pero kung dili gyud mo magkasinabot kay usagod sa rekisito para mo take over ang gobyerno sa pribado nga yuta, kinahanglan ang tuyo ana para sa publiko for public purpose.
Oh. Karon moingon ron panalitan ang gobyerno. Amo dito kuran dinhi ang imong yuta og cockpit arena aron malipay kayo ang mga sabungiro. Public purpose ba na? Dili na public purpose oy. Ha? Ang malipay anak mga sabungiro ra. Pero mingon ang gobyerno ron. Gamiton nila mga imong yuta ha. Kaya magbutang ta dinhi og public school. Public purpose ba na? Oo, public purpose na. Hasta imo mga anak o mga apo, ug mga apo, umamugdan anang public school. Baka benepisyo man anang maong nga tunghaan. Obligado gyud kang mutugyan sa gobyerno sa imong pribado yuta, but ang imong kanunay katungod ug di gid mahikaw diha nimo, bayaran ka sa ato ang gobyerno nga mao na ang just compensation. Karon dili ka mosugot. O sa buhot ipasabot ug di ka mosugot, di ba ka mosugot ba nga kanang imong yuta pribado gamitos gobyerno nya wa sa mo nagkasinabot sa bayan o sa may watos gobyerno nimo ana ikaw mo ikiha, ha? I-exercise sa gobyerno ang gitawag og power of eminent domain. I-exercise sa gobyerno ang iyang katungod pag take over sa private property for public purpose but with payment of just compensation. Pwede mingon ng gobyerno, dili ka mo sugod kay manong, sige, ikiha ka lang namo. Ang tawag ana expropriation. I-expropriate ang imuhang butang. Human wa nagkasinabot ang tag-iyas yuta o ang gobyerno nga kuhaon ang yuta kay gamiton para sa public purpose, ikiha ka sa gobyerno. Mao na daghan kay mga tag-iyas yuta gipangkiha ngadto sa korte kay wa man nagkasinabot sa bayan. Or pwede ikaw may mukiha. Ikaw nga private owner. Pwede ba na? O samat mo nga kaso, ikiha po nimo ang gobyerno og payment of just compensation. Mingon ang gobyerno, di ay usa ka libo. Mao na bayad nimo ha? Wa ka disugot dili na pwede. Kung nisuot na dihang karsada ron, ipalapdag nagmayo ang dan, ang inyong payag na demolish na, ang anyos baboy, wala na kitaon. Ha? Na dugmok nagmayo hastang haligi. Ang inyong baboy, gihat lang ninyo og lechon, kay na igo mas karsada ang inyong yuta. Karon ingon ang gobyerno, di 1,000 na mga bayad ha? Wa mo magkasinabot, gamay mo na sir, ha? Kuwarnas bakting. So sa may baton, ukiha ka ngadto sa korte. O sa may tawag nga kaso ana, action for payment of just compensation. Imuhang bayaran ang tag-iya pribado kung ikaw mo ay gobyerno. Kung ikaw sad maoy private owner, may katungod ka nga mo dawat o bayad. Karon, dunay laing sulti sa tuang balaod. Hangtod kanus aman kutom ang tag-iyas yuta nga mo demand og just compensation. Hangtod kanus aman. Napo katuig ba? 20 katuig ba? 30 katuig ba? Nahibawan sa mga apo nga ang ilahang yuta maoy gitukuran og public hospital pero wa bayre ang ilang lula og lolo. Pwede bang mo claim ang mga apo og just compensation? Well, doon na may mga desisyon sa atong Supreme Court ana nga ang action for payment of just compensation is imprescriptible. O sa may puti pasabot anang imprescriptible. Dili ba mo prescribe, dili mo expire. Gihatag manas balaod ninyo. Gihatag ka nas Biblia sa itong balaod nga mao ang konstitusyon nga ang tag-iyas yuta doon nagyo just compensation. So bisag pila pa katuig ang nilabay human gi kuha sa gobyerno kanang niyang yuta, pwede pa mo file og kaso ngadto sa korte
ang kaso ana action for payment of just compensation. Ang natural buhag yung mga abogado. Kay aron makafile mo og kaso ana nga tus korte. Okay, sumarin sa atong akaron nga nahisgutan. Ningon na nga to ang 1987 Constitution. No private property shall be taken for public use without just compensation. Buti pasabot ang gobyerno sa dihang iyahang kuhaan o butang ang pribado nga tag-iya sama sa tag-iya syuta, iyaha ka ng responsibilidad na bayaran sa sakto ang tag-iya syuta. Ikaw sa nga tag-iya syuta, imo ka ng katungod nagihatag sa balaod nga mangayo og bayan sa gobyerno bugti sa pagkuha sa imuhang yuta. Laing punto, bisan pila pa katuig ang nilabay, dili mo expire ang inyong katungod. Pagpangayo og bayad sa gobyerno, pagpangayo og just compensation, kana kon ang inyong pribado yuta nahilabtan. So kana lang una, salamat kayo ato mga likers, mga followers, bag-o nato nga mga sharers sa baguhay lang nga nabugna nato nga Facebook page, ang Abogado sa Cebu at sa buong Pilipinas. Oy, shout out nga to sa ako ang legal mentor. Ako ang gining best friend so kay higala si Attorney Giovanni Luna. Shout out sa kang Vex Cabriones o si Idol si kasamang Benji Olmos Tanghian. Oy, salamat kayo kasamang Benji sa imuhang suporta. Sunod na po pohon ha. Salamat kayo. Hindi ayaw mo kalimot i-like niyo, i-follow o i-share ang atong Facebook page Abogado sa Cebu at sa buong Pilipinas. O kini nga video inyo po makita sa ato ang YouTube channel Attorney Buin Algono. Mayong adlaw Pilipinas.